May panahon ang tanang butang, ang tanan o nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot, may panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, may panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod, may panahon sa kagul-anan ug panahon sa kalipay, may panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw, may panahon sa pagsalibay ug mga bato ug panahon sa paghakot og mga bato, may panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala, may panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik, may panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak, may panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti, may panahon sa gugma ug panahon sa kasilag, may panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tawo sa tanan niyang kahago, nakita ko ang mga buluhaton nga gipapas-an sa Dios kanato. Nagtakda siya hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Busa, ang maayong buhaton nato mao ang paglipay ug paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita. Mangaon kita og manginom ug pahimuslan ta ang atong hinaguan kay gasa kini sa Dios. Nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kangturan ang tanang buhaton sa Dios. Dili ka makadugang niini ug dili mo usab kini kakuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tawo. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gibutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na.